Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Problema gihapon ni nato, Ronnie. Kung unsaon paggamit ng bato, ha? Konsultihan sa nato si Idana nga niya nato ang bato. Delikado nga mabisto na hinuon ta ini. Sige lang. Manid lang ko natas panahon. Kinahanglan nga makakita gitag mayong paagi ini. Ay, husto hani. Oh, unsa man? Si Tetildi. Sigurado ko nga doon na to siya dagang nahibaw ang bahin ining mga butanga. Sigurado ka? Oh, pero buhi pa ka ha ang imong iyaan? Balik ko na ko sa kumbinto. At doon na to siya. Asan man gato sila? Kalit man silang nawa. Wa ba gato sila nakabantay na ako? Pero yun na. Wa ko magkasabot sa kong kipati. So kaya naitabok na ako. Nganong kalit mang musakit ang akong di na ko masabtan ang akong kipati. Mura ko kasukaon na. Nausan ako. Kalit mo kong kutasan. Di ba ka nitungod sa ako? Lain kilo akong pamati. Mura kong malipong. Nangkahi ang ako mga tulo ug tuhod. Mulingkod ko. Murag ni itong mga kong pananaw sa palibot. Naglisod ko sa paginawa. Uy, hala! Naunsa na si Nelson? Mura man siya nalupog humanisan di sa dakong kahoyin. Maya siguro nga ato siyang tabangan. Ay, dili una tamo duol dayon niya padung. Pero kalawaw, mura siya duwat ang siyang panimuotin. Awa! Ato na siyang obserbahan. Lain nila. Murag nabalakag yun nila. Kay murag lahi ganito sa akong pananaw. Mura marag may aksyon og kirig si Nelson. Kirig. Dali badung, sunod sa akong luyo. Ato ba siyang dulon? Basta, sunod lang na ako badung. Unsa may atong buhaton karon, Ronnie? Di man ta kibaw mo gamit anang agate? Unya wa sa ta kibaw kung asa na imong iyaan karon. Wala kita lang pagi ni. Kinahanglan gihapon kayo nato si Dana. Siya ray bugtong makatugan nato kung unsaon ni paggamit ng bato. Maunay atong problema karon kung unsaon nato pagpangutanas Idana. Nga wa man gid kani sa mutug-an nato sukad sa una kung unsa gid ang sekreto? Ilang. Magunaw na altag ko sa may pagi. Kinahanglan nga dili kita masabtan ini, Ronnie. Kay oras nga may baw-an nila ni Idana o ni Nelson. Kita mo'y mabutang inis na kong peligro. Og basig mahibaw-an pa o niya tainin ni iyo tuling. Musamot kada kong peligro ang atong kinabuhi. Muna itong paninguhaw na ni. Nga di gyud ta nila mahibawan nga ni anato ang bato. Imbis na lipay na unta ta kay ni ana nato ang dugay na gitaguan nga sekretong Idana. Wasa din nung ta may baw kung unsaon paggamit. Kadi malas ba nato ini, uy. Relax. Relax lang, hani. Natural ra ni nga ato ning masinati ang mga ingon ini. Pero dako gihapon kayo ginigbintahan nato. Paningkamuti gud, Ronnie. Paningkamuti gud nga masulbad nato ning problema, ha. Kay naglibog na gid ang akong huna-huna ron kung unsaon ni nato. Masulbar ra gini. Makakita gyud ta og pagi ni kung saon. Kinahanglan gyud. Lain. Murag milapas naman sa 20 minutos nga nagbuyon si Sir Nelson. May siguro nga ato lang siya doon eh. Kay basin kung siyang tabo niya. Tana badung, ato siyang duolon. Ako'y kuyawan nila.
Sir? Sir Nelson? Nelson. Oh, Badong, tabangi ko. Ato siyang ipahayang. Oh, sige. Kinuo ko. La! Noong sa may dagway si Nelson. Daghang kay burot-burot iyang dagway. Nelson. Nelson, bangon, Nelson. Badong, tabangi ko. Ato siyang agakayon. Nandun ato siya sa ospital. Pero Ed, wala ba'y doktor mga ospital ron? Baka bitang ka ospital ang wakin ni doktor. Mas mayo siguro nga. Dadto na to siya sa mansyon. Mao ba? Sige, bueno. Sige, Badong. Ato siyang dadon sa sakinan. Dali, sir. Ay, kuwan. Agbay na mo. Agbay. Oh. Kumusta naman imong pamati, Puldo? Mulagi. Medyo okay na akong pamatimak. O maayo na siguro ni nga akong mga nuka sa akong kilawasan. Padong naging siyang maayo, Puldo. Salamat yun kaayo itaw na naabtan pa kang Idana. Kay kung wa pa makabalik si Idana din, he? Sigurado yung doon na gano'n tayo dautang nahitabo ni mo. Mulagi. Pero saan manggod makgod. Wa pa ba kay balita nila hanto doon? Wa pa man. Ila pagipagita si Sir Nelson. Kaloy sa taon na Sir Nelson ay. Bitaw. Saon manggod nga nakontrol magid ang huna-huna nitong linggod. Mulagi. Mayaw tawag makitaan siya nila ni Dana. Kay sigurado yun ko nga matabangan yun siya. Maayo gid unta, Puldo. Pero ang nakapag-uol gid sa tanan. Kay nahinay ka na kuno nila si Nelson og puspos ang yang oo. Human mo aksyon sa unta kuno patay ni Idana. Ay, tinuod na magkapasubo yun kayo ka ng paminaon. Nakahilak man gani si Sir Piping pagkadungog niya sa balita. Maong wa gid makatuo ang tanan nga mabuhat na ni Nelson. Ay, hasta ko wa kong kasabot sa kong gibati na balita aoy. Kitang tanan gid, Puldo. Naguol gid kaayo ta ini. Kay kun ingon ana na lang permi ang mahitabos palibot. Malagmit kitang tanan mga matay. Kung dili kita mapatay ang ginganlag tuling. Kay siya gid nakaingon ining tanan. Ginoo ko. Unsa may nahitabo ni mo, Nelson? Nelson, ngano na hitabo man yung taon ni Nemo? Idana, luwasain tao ng akong ngalan. Kutob sa ako mahimo, Sir Piping. Buhato na ko ang tanan kutob sa ako makaya nga maluwas kit siya. Misalig og mituo minimo nga ikaw ra yun ang magkaluwas niya. Intahon, Idana. Tabangi intahon ang ako igsuod. Ayuha siya. Papa, pasiluwa ko. Kitang tanan na biktima yun ni Tuling. Oh, gusto ko magkamahos na ng tuling. Gusto kong makita siya. Sobra ra kaya ning iyang gibuhat atong tanan. Nelson, kalma lang. Ni aramin mo, dili ka na magpasagda, Nelson. Nagkadugo ang luyo sa iyang o. Mas may siguro nga tawagan mo si Dr. Tracy Alice ni. Ako nang gitawagan ng atong mga doktor, Papa. Pero, nagduha-duha sila sa pagbalik din sa atong lungsod tungod din mga nahitabo karon. Tungod na rin nahitabo karon sa atong dapit. Kinahanglan nga madahan na to ni siya sa pikas lungsod. Kinahanglan matabangan na to ni siya. Mas labi pang maayo, sir. Pero, Edana, nganon dili man mo gamiton ang imong abilidad para sa kuigsuon. Idana, kung sa mahiyang mo matabang, andam kaming isugal nga mong kinabuhi. Para lang maluwas Nelson. Maluoy ang taon ka, Edana. Ipakita ang imong gahom. Luwas sa intahon ang ako igsuon. Grabe lagi kayo, Noy. Nakuyaw na kayo si Idana ko nga. Basin og unsa ni kay mahitabo ni Sir Nelson. Mulagi. Pero, Bads, itambalan naman ka na sa ni Dana, Bads. Agi pa inom sa tubig, Noy. Tubig ra gipainom niya ba dong? Oh, tubig lang. Sa sutel. Oh, tubig. Nya. Natinga, bitaw, may kung anong tubig na may gihatag ni Idana. Uy, basin og, mamayo na si Nelson, Bads. Oh, basin, Noy, kay
Dako bagay atong pagsalig nga makaayo gina si Dana. Ay, wata ang kabalakan, anak Bads. Maayo na lagi na si Dana ni Nelson. Pero abi ninyo noy nang. Kalong mo ko makakita sa dagway Dana nga sobra kayo ang yang kabalaka ba o kaguol. Sa una, di siya manghiskot ang doktor kay salig siya siyang kagalingon nga makaayo sa masakiton. Pero karon murag lahi. Gusto niya nga ipadagis ni Nelson sa hospital. Mabapod? Oo. Mapod akong dipod. Ikaw ay pulong. Mababads. Kala ka naman. Akong spelling. Mo na akong namatikdan niya, noy nang. Okay. Naibuhong gani ko sa sultihang idana. Kay puno kay sa kabalaka sa sitwasyon ba ni Sir Nelson. Kinahanglan nga itong may istorya si Dana, anak. Mulagi. Kinahanglan yun. Kinahanglan yun. Mulagi. Pero kalma lang, mak. Maluwas na lagi na si Nelson. Sigurado yung kung matambalan na siya ni Dana. Kanang mag-uol ta, natural yun ang reaksyon ng nato ng tanan reaksyon na Aw, ba? hinuon eh. Saktom sa ka. Natural gina. Wa mi sa gikukuhan paglaong ba? No. Dako ka kung kumpiyansa oy nga. Matambalan idana si Sir Nelson. Bitaw. Mag-ampo lang kita, Bads, nga unta. Oh. Maluwas sa gidayon si Nelson. Usap na gusto ninyong isulti na ko, Leslie. Naalami gustong ipangutanan ni mo, Idana. Kun, maluwas pa ba ni mo ang ako igsuon? Idana, unsa ba'y tinutan ang nahitabo? Nganong mo nagtagduha-duha mga pagtabang sa ako igsuon? Wa ko magduha-duha, Leslie. Gusto kong mutabang sa imong igsuon. Pero, Pero, unsa, Idana? Sultihimi. Ay kalos pagsulti na mo idana. Kay tinod na ganiming mutabang nimo. oh, wa, Ronnie. Sa ako nang giingon, kutob sa akong mahimo. Akong buhaton ang tanan aron maluwas nato si Nelson. Buhata ang tanan, Idana. Dako ang among pagsalig ug pagtuon nimo nga maluwas gyud nimo si Nelson. Ang agate. Kinahanglan nga makuha na ko pagbalik ang agate. Kung nailog naman gani ni Tuling ang bato. Malagmit. Wa na'y kalinaw nga maangkon pa ang tibuok lungsod. Ug mahitabo na gid unya ang mas grabe pang mga katalagman nga mahitabo sa tibuok palibot. Ug sa uban pang mga kalungsuran. Pero bahala na. Suwayan ako pagpakigarong og balik si Tuling. Bisag unsa pa'y mahitabo, suklan ako siya. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!